Laing 120 na usab ka mga trabahante sa MEPZ ang naretrench human mi patuman ug restructuring ang usa ka wire harness company. Siluan mayroon din sa report. Niadto lang milabayng Lunes, midangop sa buhatan sa PESO Lapu-Lapu, kining moabot sa napo ka mga trabahante sa usa ka wire harness company. Kabahin sila sa 120 ka mga trabahante sa naasoyng kompanya nga na-retrench nunod sa gipatumang restructuring. Nakig-alayon-dayon ang PESO Lapu-Lapu sa kompanya aron makakuha og kopya sa listahan sa mga apektadong mga trabahante apan gikatahong nagdumili ang kompanya nunod sa Data Privacy Act. Subay niini, padadaan sa City Legal Office ug summon ang naasoyng kompanya sa Mactan Export Processing Zone kon MEPZ. We wanted to help our displaced workers. It may be nga dili ni sila taga Lapu-Lapu, but government has to intervene and help our displaced workers. Matod sa PESO manager, mahinungdanon nga masayod sila sa background sa mga apektadong trabahante alang sa intervention program nga himuon. Hinon padayon man ang gihimo mga pamaagi sa PESO Lapu-Lapu aron matabangan ang mga trabahanteng nawad-an og trabaho. Sama sa free training nga gitanyag sa usa ka BPO company ni atong milabayng Sabado diin 48 ang ni-qualify sa 88 ka mga nagpa-register. May ipahigayon usab nga mga barangay job fair ang lokal nga kagamhanan. Karong Agosto 4 sa Barangay Maribago, Agosto 18 sa Punta Engaño ug sa Setyembre 7 sa Barangay Agos. Apan giangkon sa PESO manager nga samtang daghang mga kahigayunan karon sa pagpanarbaho, apan aduna usay nasinating dakong job mismatch. Sagad sa gipangita kadtong adunay mga work experience sa posisyon nga ilang giaplayan ug ang educational background diin sagad dihado ang mga senior high school graduates. I think there is a much needed na intervention from all over the mga stakeholders na to nga mag-job match gyud unta dapat, no, from the academe, no, and to the employers, no, mga trainings, no. So dako gyud ni ang trabaho nun sa job mismatch kay a lot of our job seekers, no, kasagaran di gyud mo qualify sa mga qualifications. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.